Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Iampo nato ang kaayuhan sa tanang mga masakiton sa tibuok kalibutan, sakit sa lawas ug sakit usab sa kalag. Ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa mga grasyang ilang ikinahanglan, labi na ang kaayuhan sa ilang mga balatian ug mga sakit. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Mibiya si Jacob sa Beersheba ug mipaingon sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman. Mihigda siya aron matulog ug bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya ug sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon kaniya, "Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta." Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan ug sa amihanan ug sa habagatan ug ang tanang katawhan sa kalibutan mohangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-ing ubanan ug panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dad-on ko ikaw pagbalik niining yutaa. Dili ko ikaw biyaan, hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya, "Wala ko hibaloi nga ania di ay ang Ginoo niining dapita." Ug nahadlok siya ug miingon, "Pagkabalaan di ay niining dapita. Kini gayod ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit." Sa pagkabuntag, sayo nga mibangon si Jacob ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlanan ug iya kining giugbok silbing handumanan. Unya gibubuan niya kini og lana aron ihalad ngadto sa Dios. Ug iyang ginganlag bitel ang maong dapit, kaniadto Luz ang ngalan sa maong lungsod. Unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo ug miingon siya, "Kung ubanan mo ako ug bantayan sa akong pagpanaw,
ug hatagan mo akong bisti ug pagkaon, ug kun mahiuli ako sa balay sa akong amahan, nga walay kadaot nga mahitabo kanako, ilhon ko ikaw nga akong Dios. O kining bato nga akong giugbok, silbing handumanan, mahimong imong balay, ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanang ihatag mo kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan sa labing hataas, nga na magpuyo sa landong sa makagagahong. Ingnang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta. Ang akong Dios nga akong gisaligan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kay luwason ikaw niya gikan sa litag sa mga ngayam, gikan sa makalaglag nga piste. Sa iyang mga dagang iya'y kaong panalipdan, ug ubos sa iyang mga pako mudangop ikaw. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kaytasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya. Maana ako ban kaniya diha sa kagul-anan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayawan ikaw, O Ginoo.
Samtang nagsulti si Jesus niini usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babayi, apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babayi nga gitalinud-an sulod na sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako." Milingi si Jesus ug nakita niya ang babayi ug miingon siya, "Ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo." Ug niadto gayong gutlua naayo ang babayi. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, "Gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata o gikupta niya ang kamot o mitindog ang bata. O ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag, "Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig." Mao ba ni ang inyong kisulti karong buntag ngadto sa Ginoo? Hay may inyong kisaligan karon para makakaon mo ang Ginoo o ang inyong paningkamot? Bantay ha. Angayan bang musalig tas Ginoo? Angayan bang ibutang nato ang atong pagsalig niya? Basin. Naiuban nagsalig sa iyang bana, ang uban nagsalig sa iyang asawa, ang uban nisalig sa ilang anak, or nisalig sa ginikanan. Pero sa tinud-an ay panagsara gid ta mosalig sa Ginoo. Muna si Jacob, kay di amang kaito niya klaro ang Ginoo atong panahona, diri sa unang pagbasa, murag naapasad siya kondisyon nga gihatag sa Ginoo. Ingon siya, "Kung imo kong panalipdan, kung makauli ko sa amo, tuo ko nimo. Kung tumano nimo ang akong mga plano, tuo ko nimo." Mao ni ang atong gitawag og level sa pagtuo. Kana bang conditional. Basta Lord makapasar ko exam, tuo gyud ko nimo. Ana. Basta mabuotan ning akong bana din ani magbisyo, tuo gyud ko nimo. Nga Ginoo gyud ka. Saman na amoy kondisyon nga gihatag sa Ginoo o klaro. Mao na gipakita sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo, nothing is impossible with His power. Ang wa gyud maayo nga babayi nga gitalinugan, naayo ra dayon paghikap niya sa bisti ni Jesus. Ayo dayon. Ang kadto sang bata nga bag-o pang namatay, 12 anyos, gikuptan ra kamot. Lakaw dayon. Buhi dayon. So wag imposible sa gahom sa Ginoo. Muna tungod aning gipakita unta ni Jesus, angayan gid unta ta nga
motuo bisan unsa pay iyang isulti. Pero unsa may nahitabo, gisupak siya, gipatay pagani. Nganong mo man nahitabo? Hilingi ako ng imong tupad pangutan ay na. Ngano bitaw no? Ana. Unsa kay rason? Iya naman untang gipakita nga ang tanan niyang gibuhat maayo, ang kinabuhi iyang ibalik, ang mga sakit mawagtang, hasta pagani ang ilang mga diferensyas ilang panglawas sama ng buta, makakita, bungol, makadungog, amang, makasulti, bakol, makalakaw. Pero gisupak gihapon. Unya gipatay pag yun. Ngano ka? Hoy. Hibaw mo? Ako, asa kay ko kahibaw, pero ako raning gibana-bana. Tungod kay muingon manggod siya, usba ang imong kinaiya, ipahaom sa ako. Diha dapita ang ato. Kay nga to, kitang mga tao, ganahan kitang mo pahimos. Kanabang siya maoy muhatag sa atong ikinahanglan, pero muingon na siya na kinahanglan ko ani, din ata muhatag. Mga daw manggod ta. Pananglitan, moingon ang Ginoo, palit mog slat. Tagaan ti kag kalipay. Palit mo dili. Dawa di baga kon na. So sige lang sa tagpalit mahurot sa natong kwarta. Pero ang ibaw sa Ginoo nimo kalipay. Nya magsigag Ginoo in taon mo hunong na unta nis bisyo ang akong bana kay naguol na gyud kay ko ani. Yang Ginoo ayaw pagsigampo ana, palit og slat, di ba malipay ka bisag magsigi pa naghubog-hubog imong bana. Bisag mangabit pa na imong bana, palit ra og slat, di ba malipay ka. Nabitay na ingon ako ni text ba, ingon din siya nga, Padir, pirmi gyong apiki akong budget, puslan mang pirming apiki, may pagmopalit og slat, nako kana, muna sakto, tanawa, di ba, wa na jud kay budget. Okay, mo magipalit og slat, pero malipayon ka. Karon mangutkot man kasi imong guol man kay kang wa kay kapalit og pagkaon or sudan, pero ipalit og slat di ba bisag wa kay sudan malipayon ka, bisag wa pa kay bugas malipayon ka. Bihay may importante daghan kag bugas nya bugat imong gibati, mas bugat pa sa usa ka sakong bugas. Na may daghan ingonana god, nindot kayog balay, daghan kay kwarta, pero ang gibati porting bugata kay kani manggong kalipay o kalinaw, dili man ni mabayaran og kwarta. Muna ang gustos Ginoo kanang imong kwarta ipanghatag na tagaan ti kag kalipay. Nagtuo day kag makapalit kag kalipay, dili ihatag ra na imong kwarta ngadto sa simbahan, ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan, ibahin ra nang imong mga katigayunan, ngadto sa mga wa gyud tawi ila, malipayon kay kastanan. Na hilom lagi mo. Maon ha. Salamat sa nipaambit kay naana taroy halin nga niabot na og sa atong SBF dag niabot na og 32,130 kaslats. Pakpak. Kani ang namalit ani 100% malipayon gyud. Pero naay malipayon nga kadiyot ra nasa uban malungtaron, depende sa ilang relasyon sa Ginoo. Yan, ingon man ko ato no, nga naatay 4 slot challenge. Gahapon man din ako gilaunch ang 4 slot challenge, pasidungog or pahinungod sa akong ikaupat na ka tuig isip parish priest. Nya, kani pagi akong unang parokya ang San Vicente Ferrer. So, upat na sad ko katuig dinhi isip inyong parish priest karong August 6. Nya ang akong hangyo og nalipay mo sa akong pagka-parish priest dinhi, ma-territorial man or online parishioners, hala, palit mo upat ka slot sa SBF dan 4 slot challenge. 2,000 ray amount ana. Di ba? Pwede mo magbalik-balik o kapila mo palit basta 4 slot challenge. Gahapon ako ning gilaons nya nakadawat dayon ta gahapon og
26 ka 4-slot challenge. Pakpak. Sus. Kaning nipalit ani mas malipayon. Mopalit kag usa ka slot, malipayon ka. Palit kag 4-slot challenge, perte. Samot imong kalipay. Tinuod ba ni dili? Testing ayaw ginang tinuod. Palit dayon. Namo kay ubad tinuod ba guna? Wa kay bugas, malipay ka. Basta paras Ginoo testing ngano man nga si Saint Francis of Assisi kad dato niya ni biya man nagpakilimos hapit wa may kaon. Ngano man si Mother Teresa of Calcutta ni biya man atong iyang pagka-direktre sa usa ka dako nga eskwelahan ni ngadto man padong sa mga wa gyud kaon katong mga gipang-od ang lawas. Ngano man sila si Saint Anthony Padua o uban pang mga dato kayo, Ignatius of Loyola, na miya mas ilang mga nindot kayong mga kahimtang aron mo puyo anang pobre kayong kahimtang. Ngano man didto nila nakita nga sa ilang pagsunod sa kakabos ni Hesus ug sa pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo, didto gyud ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Mao na kamong mga ginikanan, porti na gyung paita sa inyong gibati, kay ang inyong mga anak, mga badlungon kay tanan, tapulan pagyud kayo, dagko lang kaon, bugo ra ba pa eskwelahon, nya muyaw-yaw mo na, ayaw. Ang inyong buhaton, unsa man, pangutanas Ginoo Lord, unsa may imong mga pulong nga angay nako tumanon para aning akong mga anak. Ayaw ipatuman ang imong pulong ngadto sa imong mga anak mo samot gina kabugat imong gibati. Ingnang Ginoo, unsa may imong mga pulong Lord nga akong gamiton para sa paghigugma nako aning akong mga anak nga lami naman kaning lutuon nga buhi. Purti magtapulan na gyud. Tanawa. Di ba, sultihan din kas Ginoo, tanawa ang naong sa imong anak. Siya, hay mo na maliwat. Liwat sa imong bana. Liwat kay sa akong bana, Lord. Niya, nganong nanganak ba na? Nganong nakaanak man kaana? Kay imo mang higugma ang imong bana. Higugma ang naghimo, higugma sad ang bunga. Ingon din ka, adto na lang kumugak ko sa akong bana. Gakos din ka sa imong bana. Susdong, ang atong produkto, tadawa, pertigyog, tapulan na. Ingon din imong bana, maghimo lang tagbag-o day. Himo na sa mong bag-o. So, tapulan lang yapon. Pero, unsa may, ako, amo kasuhay ng panganak, pero, unsa may mga pulong sa Ginoo, ang kanibiyang pulong sa Ginoo, mga imposible kayo ang iyang ipanulti. Pananglitan. Katong kuan ko ba, mura ko gipanis akong gitrabahoan, nagihagbong ko sa rating, bisan og excellent akong rating, giilisan og average. Mao pag itong panahon na nga ang akong maguwang na paralyzed. So duha na kabuk akong paralyzed. Niya kay gihagbong man ko sa rating for some reason nang ako rang mga superiors mo nahibaw, dili ko ma-promote, di ko ika-recommend og promotion for at least 1 year, dili ko makadawat ana mga cash incentives, wa gyud. Hasta pag ikanang gitawag na mug step increase, wa na gina, di ko na ko madawat for at least 1 year. Purti ginakong hilak dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario. Ni anak ko sa Ginoo, Lord, nganong ingon ani man kung kanus ako nang inahanglag kwarta para isuportas akong duha ka masakiton, imo naman ang gikuha hasta ang mga posibilidad nga ako untang madawat nga moarang-arang akong income. Simple ra kay Ginoo, gitubag na nakapahupay sa akong bugat nga kasing-kasing. Ingon siya, this is salvific suffering. Pinaagi sa imong pag-antos, daghan ang mga tao nga malipay. Nindota. Ingon din ko, mao din salvific suffering. Balik din ko sa akong opisina, ingon din ko, kani salvific suffering.
Agas akong luha usahay ug wa na ko ikapalit og tambal, salvific suffering. Hangtod karon ako nang gigamit. Kadugay na ato 1992. Hangtod karon gigamit na nako kada gyud damag sa mga kasakit nang magtinarong ko, akusahan ko, diha pay kausa nga giakusahan ko nga nangawat ko no kog 1 million sa na-assign na nako nga establishment sa simbahan nga 14 taon akong paningkamot nga mulambo, giingnan pa gyud hinuon ko nga nangawat og 1 million nako pastilan. Hapit manggani ko way kaon ng ngawat mahinuon nako subaya lang na ninyo god kadang na accounting diha di man sa nila ipa-audit. Basta lang yun, gi-accuse ka na mo, ngawat kag 1 million, hilak na sad ko ato, maingon na lang sad ko, salvific suffering. Dinhisad, no? Di ba? Inyo sad ko din yung binuangan. Hilak na sad ko, ingon na sad ko, salvific suffering. Kada ginakusulti ani, muluag akong dughan. Assign kong prisuhan, partisan akong guula ato, nganong gihimo ra kong guest priest na sus na ko nganon taong guest or resident priest ramang ko nga ni amang ko kanang word nga resident priest gisakitan gyud kay ko ana nya gi-assign pa kog prisuhan nawa na gid itay kolekta ana pertigyon na kong murag naguol ko ba pero niingon na sa ko salvific suffering. Di ba murag imposible kayo kisa ko ganahan na pero nakahupay nako kay mao sad toy nakita sa Ginoo nga gikinhanglan sa akong kasing-kasing wa ko dagmahay wa ko naglagot sa mga tao nga na-involve sa akong kasakit hangtod karon. In fact nakaingon ko salamat Ginoo nga imo kong gitagaan adtong maong mga okasyon wa tingali tutuyua atong mga tawhana nga ila kong pasakitan ila lang gi-address ang sitwasyon nya ako lay murag na igo. Mo na ningon ko salvific suffering. So kanang tamparuson ka sa imong bana ing naragod salvific suffering. Di ba? Kanang mangabit ang imong asawa ing na salvific suffering. Libakon ka sa imong igsuon mismo nga ikaw pag nagtabang ana niya tong batanon pa na nya karon libak-libako na ka daot-daoto na ka ikiha pa ka salvific suffering. Biyaan kas imong bana kay nangabit naglain ang sa isulti iring-iring salvific iring-iring salvific suffering kanang atong mga kasakit ba mahupay lagi pero di ko mo ingon hang kaning akong nabati sa Ginoo mao sa niyang iyang isulti ninyo. Importante lang kung murang tagalibog murang nagnibugat atong dughan gaantos na ta please do not use your words and your thoughts. Ing naosan Ginoo Lord, tag-iya mangyud kas kinabuhi, naa man nimo ang tanan, wa may imposible nimo ang imong mga pulong espiritu magkinabuhi palihog sultihi ko unsay pulong nimo nga akong gikinahanglan aron mo ka atubang ko aning akong sitwasyon karon. Nindot kaayo ang atong bation. Words of God powerful gyud kay nas tanan pero words of man distraction ang labas. Kana lang inig-ingon anang mga leaders nato for example ni President Putin dad-ing atong nuclear weapon bombahin na mga words mo na kuan pastila kulbaa inig-declare yun sa usa ka nasod maggubat ta sus yung kulbaa mga words man na powerful sa na nga mga words nya mo ingon sa tong kontra sa sigib suwayb suklan ti ka sus kita sa kurug-kurug sa tala gubat na kiti patay na tani words of men ana sige lingi ay mong tupad ing na mangayo na tas Ginoo og pulong ha ing na kanang imong naong kinsa may pulong imong gisunod ana pangutan kanang imong kanang imong pagkural sa imong balay kinsang pulong ana imong gisunod kanang imong pag kiha ng imong igsuon nga imong gi-accuse nga nagbinuang sa inyong kabahinanan
kanang kaso ron imong giatubang kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa abogado. Ana, mga pulong ba nga nindot i-check kanang imong pagsuyop karon kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa demonyo. Kanang maingon ba nga suyupan ni kag ulian gyud ka. Suyupan ni buwagtang na imong problema. Ambot lang. Pero ang ako, usagis akong na kuanan nga word, salvific suffering. Basta nindota. Mo ginay akong usas mga strongholds nako nga mga prinsipyo hangtod karon labi naghasulo nako ani mga kasakit sa kinabuhi. Nga maghilak-hilak ng taba. Bisag tiguang nako, muhilak bayag yapon ko. Manggil, bisag kamo dia, mga tiwasono naman sa mga uban, pero hilak yapon mo no? Mag-uol yapon kagway kaon, wa kay bugas, naunta, hapit naman unta ka maimpas. Sige pa yung kagukod ng bugas, ina na lang, salvific suffering. Nindot kayo. Sige, manindog data mga buutan. Mga igsoon, ang Dios wala gayud mibuot nga kita mamatay o masakitan, kinabuhi o kalipay ang iyang ihatag kanato. Busa, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, mahimong timailhan sa kaayo ni Kristo, nga naglihok pinaagi sa iyang pag-atiman kanila, nga masakiton sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga doktor, mga nurses, ug sila nga nag-atiman sa mga masakiton, magpakita sa kaluoy o kalumo ni Jesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos, sa iyang mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang katawhan nga nanag-antos sa kakabos, makabig ngadto kang Jesus nga nahimong kabos alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga pinaagis atong mayong buhat, ug mahupayon nga pulong, malimahan ang mga masulubong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga matuhoon nga mihalina, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Dios among amahan, padayuna ang pag-alim kanamo gikan sa tanang mga sakit ug mga dautan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kining
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Panausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, mga malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung gahom. Nya mahitabo ra ni nga mo epekto sa atong kinabuhi kung maminaw kita ug magsunod kanunay sa tanan niyang mga isulti ug isugo kanato. Salamat sa nisugot sa Ginoo nga mo palit silag slot dinhi ang atong mga slatters na anatay halin sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot. Niabot na og 32,130 ka slots, 43,870 pa ang atong available at 500 pesos per slot. Niya sa ato sang 4 slot challenge nahalina na taog or naanay ni apil nga 26 ka 4 slot challenge. Atong pakpakan ang tanang ni apil niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.